and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Naglingkod daw siya doon sa swimming pool. Kagwapa pag gihapon niya tanan. Mas misamot pag ganiinon siya kagwapa. Sa akong pananaw karon nga nagsabak siya. Diyos ko. Unsay akong buhaton kung tinuod mo nang ang pagduda nga ako ang amahan sa gisabak karon ni Abigail. Unsay akong mahimo alang sa babae nga akong gimahal ug sa among anak. Unsay akong buhaton, Ginoo. Kung mamatud-an ko nga ako ang amahan sa bata, saba kung bawiun ko sila gikan kang Jeric. Milingi sis akong naimutangan. Hi! Bibarog siya. May akyong siya biya. Abi! Abigail! Kanit lang! Ayaw na pagbiya! Abi! Abi! Ay, di ba iko? Ayaw ko di akong bukton. Buhi, andag akon. Di ko ni mula kayan. Andi, Gidad-andi kang humba. Si nanay ang luto ini. Imo ni paborito, di ba? Kanahagi kay kang mukaon kini adto kun magluto na sa nanay ug humba. Mao nga gidad-anti ka haron mukaon kag tarong. Kay migamay ka man hinuon karon nga nagmabdus ka. Di ba nga manambok man ang tana kung magmabdus? Andi. Dawatan na, please. O, buhian na ka. Salamat. Buhiin ako. Ang... Salamat nga may pagkaping pahiyom ang bayad ng humba nga akong da. Oh. Salamat. Sige na, buhiin ako. Tingalig makitaan pa ta ni Jeric. Ni Ase din sa bahay karon. Dili ko gustong magubot na sa may pag-usap. Oh, nga no. Gubot ba day ang iyong pagpuyo, abi? Wa ka ba niya pangga? Wa ka niya timana? Mahala, sama sa kong gibuhat para nimo sa una. Andi mahimo pa. Di na ta maghiskot pa sa tong kakahapon. Milapay na to. Minyo na ko. Nga napugos lang. Napugos lang ka. Nahibaw ko. Buhiin ako. Mahal ti ka, abi. Abi? Si Jeric, gipangitan ako niya. Please, buhiin ako. Diya ka na. Amping, paghinay lang. Abi, pasaylo ako. Gisuwayan ako. Nasayon ang Ginoo kung giunsan ako sa pagpanikamot nga makalimutan ti ka. Pero kalisod. Lisod. Ingon og sa digod ko makahimo. Abigail? Oh. Doy, di ka kita kani Abi? Ay, kuan, dito man to nako mabiyay kagini na sa swimming pool dong si Abi. Wa ko sa makita dito kaganina sa kung pagdungaw sa may Tres. Hala, basik. Jeric? Ay, nara, si Day Abi, siray. Baby, din ka man. Wa ta ka makita kaganina dito sa may swimming pool. Dito ko ka kanina. Mao tingali akong pagsuod sa kusina dihang nitambo ka. Oh. Come here. Sabi una ninyo, sir, ha? Day, sa garden una ko. May tuyo ka ba na ako? Wa. Gipangita ka lang sa kong mga mata. Sa man yung gibit-bit. Ha? It smells good. What's that?
Din ka man gikan ana. Ha? Kining sudan? Gikan sa... Don't tell me nga gigutom ka na sab. Dili ba nga bago ka man lang nagkaon? Masinog man nambo ka na hinuon ha. Ayaw palabi kay dili ka na unya masiksi tanahon. But anyway, makabawi ka raw unya hinuon kung mga nakanaw niya. I-enroll niya tika sa gym. But for now, dali. Sawan ta ka ng sudan nga sud niya ng Tupperware. Ha? Hey, naluspad ka. Di ka manghatag? Igor ako mutilaw. Kung di ba word na sab ng timpla sa pagkaon nga imong gustong kanon. Dali na sa kumitor. Lami. Sakto guys timpla. Dili sobra katamis, dili sab aslum og parat. I like it. Gusto pa yung naglutuan eh, ha? Can I have this piece? Kining nakuha na nako kay akong gitilawan. Sige. Thanks. I really like it. Ikaw, huwag kang lagi makaon. Igo ka ram lagi sa pagtanaw na ko. Ikaw na. Uwa pa ko gutuma. Sabi ko magigutom ka na sab. Hinungdan nga nagbit-bit ka na ani. Nawa nga akong gana. It's really good. Mao ba? Yes. Here. Try this. Busog pa ko. Sige na. Sige na. Lami, di ba? I like this. Gusto kong magpaluto ini pag-usab ni Nang Muning. Nang! Nang Muning! Sir? Saan nagatawag ka na ako, sir? Yes. Nakagusto ko sa imong giluto karon nga humba. May mo ba og magluto ka pag-usab sa sunod adlaw? May bisita ko o gusto ko nga usanis mga menu. Ha? Paluto ka na ako, ana, sir? Dili man ako nagaluto, ana, sir? Wala man ko magaluto o humba. Di ikaw ang nagluto? Din kinsa? Ako ang nagluto, ana. Ikaw? Ako. Nagluto lang ko og gamay. Og pagkahuman akong gisud ining sudlanan aron masud ako sa ref og mainit ra unya ko ganahan kong mukaon. Why did you tell me? Mahikag yung maluto, baby. Pero no. Nausap lang akong na. Di ko gusto nga mahago ka. Tingali po niya kung sa'yo may tabo sa tong baby. So, di na ko magpaluto pa ini. Maybe next time kung mugawas na niya si baby o dili na mamiligro kung ma-stress ka. Salamat. Excuse me. Tubagon ko na ni. Hello. Day? Nang, Dili ba? Mao mo gitong sudan ang gibit-bit ni Dong Andy ka ganina? nang, Ayaw gabala ka. Dili ako magsapa. hain si Andy. Naambot ko nahain to. Nawala ang kalit. Tingali may gawas na. Pero wala pa sa ko makabantay ganina dito sa gawas. Ina ka ito? Sige na nga, muatuon ako sa among kwarto. Sige. Sige, Day. Sige na, musakas ako. Padayon lamang, Day. Ako lang mahipusin na. Baby, are you asleep? Uwa, nihigda lang. Magdali ko. May emergency meeting lang.
may mubag andamo ni mo nga kung isulod. Oh, sige, sige. Kadiyot. Thanks. Maligo na ko. Ay, nagkabiya na si Jerry. Musa ka na kaubalik sa mong kwarto. Huwag ka mukaon sa mong bidani mo ganina. Andy? Huwag pa ka mabiya, Abi. Dinihira ko. Naglantaw ni mo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!